Affairs Anchor, Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Tron, ania ang inyong anchorman. Versus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini pong ubos nga lagad sa kanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y pa rin makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw ka mga kaigalaan nga Huwebes o gapitsa 11 na. Buwan mga kaigalaan sa Hunyo tuig 2026. Straight to the Sa point. gihapon hatagan tagpagtagad ng mga isyos nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, naguna mga reports. Dinhilamang gihapon mga higala sa atong pagawan-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may skutanan karong buntaga mga kaigsunan. Nakalas tungod sa magnitude 7.8 nga linog didto sa Mindanao. Nisaka pa ngadto sa 45 ka mga tao. Straight to the point. Katarig pagtagad do buntaga may higala nagkaanam kadaghan ni mga kaigalaan. Kini mga namatay in taon, ha? Kumikan sa 7.8 magnitude nga linog. Og ubay-ubay may higala ang angol. Samtang doon na pasay na missing mga sukid tig paminaw. Padayon pa ang search and rescue operation sa atong mga kaigsunan nga nabiktima mahigala sa maong nga linog. Straight to the O point. gamo na mahigala nga kita distong Sibianan DYHP RMN Cebu sa atong kabahin. Sa bisan unsang pamaagi nga makatabang ta mahigala ini mga kaigsunan nato atong gihimo sad ang atong relief campaign aron nga makatabang ta mahigala niini no kay sa pagpugong sa linog kanang pagtag-an sa linog pag-forecast o matay mahimo ang dapita di man na ma-forecast ng linog di po nato mapugnan mahigala ka ng linog kalit-kalit lang sa gyud mga kagalaan wa gitay mahimo ana. So kasabuta mahigala asa dapit ang mga butang beyond our control apan kasabuta sa mga butang asa ta dapit nga makatabang mo na ang atong gihimo mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Doon naman to'y mga nabiktima apan lunot sa atong panagiusa o pagpakita mahigala sa atong gugma alang nila at least maiban-ibanan no ang ilang mahupay-hupay ang ilang gibati nga trauma, ang kaguol, ang kasakit nga ilang gibati sa atong mga kaigsunan nga tuwa karon dito nunot sa ilang pagkahibaw nga ubay-ubay sa atong mga igsuon diri sa Cebu, sa Kabisayan ug Mindanao ug sa tibuok kalibutan nga kutob sa mabot sa tong Sibya nga naminaw o gaandam nga nipaambit sa ilang mga resources alang sa mga biktima mahigala sa linog. Straight to the point. So as of today, as of gahapon mahigala ang atong latest nga pag check sa ato mahigala mga donations niabot na taog 549,064 pesos and 73 centavos. Ato ni mahigala gi-account sa kahanginan aron nga pag klaro gyud sa transparency ingon man sa ato pag turnover sa mahigala kung pila atong gisultis kanginan nga ma-turnover sa dato dito mahigala ang maong kantidad no para nga dunay transparency mahigala og ang pagsalig sa atong mga kaigsunan padayon kay atong giampingan ang atong credibility nga masaligan ta mahigala sa DYHP sa IFM og aron sa ingon niya na makatabang ta no kay kung way pagsalig ang mga tao dili ta mahimo nga instrumento no but kini atong na-establisar mahigala sa atong Sibianan sa mga matag katalagman nga naa ang DYHP RMN Cebu ug FM ug nasaligan sa atong mga sukin tigpaminaw mo na ang atong giampingan kana nga mao nga kredibilidad mga sukin tigpaminaw. Straight to the point. Samtang arita sa mga dugang hisgutanan sab ang FIVOLX mibutyag mahigala nga nakamonitor sila og kapin sa 3,000 ka mga hinay og sunod-sunod nga pagtayog sa wa pa mahitabo ang kusog nga linog didto nadtong adlawng Lunes. Straight to the So point. doon na ginagmay tayog leken, no? Murag doon na ginagmay tayog, mura na mahigalag natandog na mahigala to mga tectonic plates sa ilawom kung maoho na. Pero murag wa lang kay mabantay hanton nga ni abot gyud ang kusog nga linog nadtong milabay mahigala nga Lunes. Mao ra gyud pagsugod mahigala sa klase in town. Straight to the Ug point. unya human atong kusog nga main shock, katong kusog nga linog ni sunod-sunod sa mahigala ang mga aftershocks. Nya considering nga 7.8 ang main shock so ang aftershocks kusog sa gyud gihapon mga sukid tigpaminaw. Straight to the point. Katarig pagtagad butagas tumunuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Vice Presidente Sara Duterte ni duaw na sa mga biktima sa linog dito sa Malapatan, Sarangani. Usa sa mga dapit nga nagrabihan sa kusog nga linog niadtong adlawng Lunes.
Straight to the Si point. Presidente BBM ni bisita sab dito mahigala og si Vice President Sara Duterte ni bisita sad mga kagalaan dito sa maong lugar, labi pa sa mga namatyan, ang paghatag og comfort mahigala sa mga tao nga naigo mahigala sa linog. So dito na mahigala unang niresponde nga maabtikon kayo si Vice President Sara Duterte. Kay kanang Mindanao ila man ang area dito, so mas madali nila ang pag-responde dito. O kining Davao City mga kaigalaan, nasayod tang sa mga linog nga mi labay, mga bagyo mahigala, ang Davao City ni abot na diri sa Cebu sa pag hatag sab sa ilang mga donasyon. So karon mahigala na hinaota nga kanang Davao City mo hatag sab sa ilang tabang ngadto sa General Santos City ug uban pang mga lugar dito sa Mindanao gumikan ini maong katalagman. Straight to the point. In fact, kita sa Cebu City megala 5 million ang gigahin na daken, no? Sa Cebu City mismo, kinini ang matod pa mahigala alang sa paggahin og 5 milyones pesos nga financial assistance alang sa mga biktima dito sa General Santos City, og sa Cebu Province nigahin og 10 million alang mahigala sa financial assistance usab mga kagalaan dito sa mga nabiktima sa linog. Straight to the point. Samtang sa laing bahin mga sukid di paminaw dito sa kauluhan gibasura sa Korte Suprema ang petisyon nga giduso sa usa ka high school teacher nga nag-awhag sa labawng hukmanan nga ideklarar ang Senate session ni atong Hunyo 3 nga valid ang quorum. Straight to the point. Ang Supreme Court ni basura ni ining maong petisyon. Straight to the Sa point. Supreme Court nga mo discuss sila og doon na ba'y quorum og wa ba ang nahitabo na nga June 3 ang katong ilang session o kini pag-elect sa Senate President pro tempore valid ba or dili. Usa to ka opportunity kay dunay usa ka tao nga ni daini ngadto sa Supreme Court ato ni hatagag pagtagad may gala, pero ang sa gihimo Supreme Court gibasura, gidismiss kining maong kaso. Straight to the point. Katarig pagtagad no butaga may gala to paghisgot labot ani sa to uban ning atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang nitumaw karon ang posibilidad nga ang Gatchalian Block magpili og laing presiding officer alang sa impeachment proceedings batok ni Vice Presidente Sara Duterte. Posible nga si Senador Francis Chis Escudero ang mapili alang sa maong posisyon. Straight to the Kini point. uban pang mga iskutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM.